Unsaon ni mo pagkahibalo, Ma'am Eli? Kay naagyo ko'y duda. Akong bana may lain gani. Ang instinct sa akong pagkababayi. Nagtugaan god siya nako. Nga naagoy lain ang akong bana. Na-feel yun nako. Gaduda yun ko, Ma'am Eli. Unsaon ako pagkabalo. Tagot ko ni mo, day. Kung sa'y pagtuon ni mo nako, si Madam Aureng. Nga mabasa na ko sa bulang kristal, kung ano na may gibuhat na imong bana o wala. Tarong ako, no? Pero kay palanggang antikaw, day, kambagang tikaw. Kaya mga babae kalagnitan, ang ilang mga teknik, pang simhoto ng brief sa ilang bana, lantawo ng mga t-shirt, kung wala ba'y lipstick, simhoton ang mga t-shirt, kung wa ba na ni mahong perfume, or katong ilang mga short, wa ba'y mga lagok-lagok, nga nanapot, muna ilang mga ways and means para mahibalaan nila kung naabay gibuhat o ni kuyong baglain ang ilang mga bana. Mga basic kaysa nga tanan. Muna, pamenyo-menyo mo, wa mo'y kalibutan usaon pagsakop nga inyong bana naabay lain. Lagot! Ang inyong problema, basic ra kain na, day. Ayaw na ng mga simhot. Li, kung may lit. Sus ko, kinaraan. Mahibala ni mo imong bana. Og presko pa ba o dili. Inig-ole sa inyo ha. Sayon ra inyong buhaton. Kay kabalo ka, ang bana or asawa nga presko pa, kung imong tilaan ang liog ana, tamis pa na. Mura bag isdas ba to? Nga presko kay pagka-target. Tamis, lami kayong lang tawon, presko gyud as in perfect 100%. Munay ti mailhan nga imong bana wa goy binuhatan. Presko man. Pero pag tilap ni mosliog si imong bana, wise man ang mga lalaki. Perfuman, ana. Or hugasan, kaliguan, pero ayaw mo day. Kay ang laway gani, pag mutapot na sa liog, mosulod na sa mga bangag sa Porsche sa liog, di gyud na matangtang. Muhumot na siyang safeguard. Muhumot na siyang perfume. Pero inigtilap ni mo, mahibalaan ko ni mong lahi ko ni. Tilap raday. Tilap. Munay una. Tilapan ni mo kung tamis pa iyang liog ka na. Wago ni daotang binuhatan. Pero, kung pagtilap ni mo, asgad kay sa gatanan. Unya na ay laing lasa. Meaning to say, may laing laway nga nisagol dihang dapita. Kana, masakpan yun na ni mo. Kana, basic ra po na kay sa gatanan. Para po mahibala ni mo, kung ang imong bana binuang ba, nag-abot niya gikan sa trabaho. Before siya musunod sa inyong balay, pagkuhag dakong planggana, butang og tubig, pahubuay imong bana, humang ipalublog ng itlog, kumulutaw ng itlog, wala na naisulod, naanay nakauna ni mo day. Kaya ang itlog nga mulutaw, bungol na naday, meaning nakuhaan gyud na. Ay, dilibihan na maka-regenerate na yun. Maagi pa nag 24 hours, usa na mapulihan. So iloblob imong bana, payakaan ang dako kay planggana, iniglutaw sa itlog. Confirmed! Basic lagi hapon na. Basic. Kanigod ang pinakabagsik sa tanan para mahibalaan ninyo mga asawa kung gabino ang bagyod ang inyong mga bana. Tanawa ng tumoy sa ilang mga lagay. Iniglantaw ninyo ni action o kahilis, medyo faded. Namumutla or luspad gamay ka na. Mahibalaan yun ninyo. Bino ang inyong bana. Nganong mang luspad. Kay kana siya, ni sulod nagbangag. Pag sulod niya sa bangag, nakita siya mga kulaknit, gabitay. So nakulbaan. Nang luspad. Di man na makarecover dayon kay kanang dugo anak mo atras baya na. Unya medyo taas-taas man na. Di musaka pa nagbalik. Igo pa nang maabot sa inyong balay paglangto nimong luspad hilis-hilis murag faded gamay. Confirm na day. Nago na daotang binuhatan. Lit kidayon. Bunali day 2 por 2 ng lagay anak. Nangutan naman mo. Kung saan nimo pagkahibalo kung gabino ang bagyo ng inyong mga bana. Pero sa tinuod-ana nga istorya, kung instinct rin yung ibasihan, wala mo ebidensya, wa po mo nakakita, kung tinuod bag dili, ayaw mo pag-overtake mga day. Kaya kalagmitan na baga sa mga babae, magabukag overtake,
Inagmeng makitaan, hunahuna nagdautan, di day tinuod. Before ka mo action, siguraduhag yun. Nga na kay mapakita, nga muni mo na. Kaya ka ng overthinking, makagubaan na siya og relasyon, especially sa mga minyo. Bililhon ang kaminyoon. Ampingan, dili maghunahuna sige dautan. Kung adunay nakitaan, nga dili sigurado, istoryahan ninyo day. I-discuss ninyo day. Dili kay magabugag hunahunag advance. Kay dili ka science and technology. Ay, naku mga day. So, mga kay kasulti mga day. Keep your relationship in your married life sacred. Ha? Kaya daghang mga panumpaw pinirmahan ninyo giagian para magkahiusan ng inyong kasing-kasing dia. Ampingan na to. Wala na binuang para sa mga minyo na to nga mga viewers. Ako dili ko minyo pero istorya ra po ning ako. Mura mo tinuod, mura po dili ako. Gaduha-duha po ko na ako. Tinuod ba ni akong advice? Ang motoo, disgrasya. Ang dili motoo, luwas kaday. Nang tarungay ng mga desisyon sa kinabuhi kay na. Laitan ko na kayo mga palapyan chab.